Love, dugayan man nimo dira, love, oy. Anod kinirong kulo diri, love, kay grabe iian ako, love. Pusaw ko. Grabe sa nang pagabus-awa, oy. Usa naman ka oras. Pagdali dira, love, oy, kay init kay love, oh. Pagdinita. Di kay unay na ko. Una nga na na, oy. Dito na natiwasa. Na, love. Oh. Nang excited na ka. Pailaylati ka sa kumama. Excited na kay ko, love. Uy, gusto na ko makaila sa mama, love. Diki. Nya, love ka na. Sige lang kay basin. Dawat ra ka ni mama, oy. Oh, kini nga nga. Klaro kayo ni oy. Di ka sa Colgate. Dawat juga love kay. Nana ba kay trabaho? Nya man. Mature pa jud ko gunahuna. Uy, Oo nya. Ako naman sa usa siguro, love, sa. Aw, oh, ikaw Rosoy. Ah, di ko gusto nang magdubol-dubol kay Nya love, si mama ay si papa o si kuya di love kay wala man sila diri, love. Si mama lang sa ako ipailala, love, ha. Aw, sige. Problema na ba sa kanang mama nimo? Salig jud ka 101%. Sunod si mana, love, kay si papa mo uli man. Nya akong kuya kay muli sad. Nya ipailaila na pud di kanila. Aw, uy, problema na okay kayo. Ready naman ka, love. Aw, ready na kaya. Ay, buhok lang. Aw, gwapo na, gwapo kay mong lalabs ah. Sus, besh. Din adto ko usab ang fanwalk fanwalk ay kay mao gyapon. Sakit kay sir. Fanwalk katunga. Fun ride pong katunga. Sakit kayo eh. Grabe. Panusuna ato oy nya. Ah, grabe. Mura ko makuyapan pag abot ka nato. Ah, pinakong duol kayo pagkalayo man di ay kinatumyan. Oh, din adyo ko sa Okay, tag bahalag na iwit ta ko. Kita kang Abot tiil, ko dito makadawat og premyo awardan pud ta nga at least Wala man. kitang pinakaiwit. Ato ang lampos mo. Oo, sa tao eh, kay mga senior na una pa nato. Ay paano? Ay, ako ina lagi initikan sa motor lagi akong di ani lagi mura mabuwag eh. Asa-asahon lang gud. Ang gani sakit ko tanan. Gisa ta. Lagi. Ay, Kol, ya angkol. Oh, yang angkol. Klaro kay angkol. Gisa. Hapit sa nga rebesh. Nalaki mo diri. Pre. Kibaw na ba siya mao na to ang tambayanan? Kuya, biki mo. Ay, laila mo, ilaila mo. Ano mo? Dili, uyab dako. Laila mo. Boyfriend. So, Laila mo. Ay, boy pangs. Ate na nato iya. Ate na nato angkol. Ano din ang uyab kay? uyab ko ni oy. Boy pangs. Di nagatinga kay hap mo gud mata gud ang amiga gud. Dili eh kay ganahan ko niya kay tarong. Nya, gwapo. Nya, basta pala na ko perfect na. Nya ganahan ba ko ng lalaki nga matured ba? Matured og naong, matured gunahon na, matured tanan. Sa dapit ka tarong ana oy nga kuwang nagnipon. Ay, bisag kong nigdi. Sa kog ni Paul. Eh tiguang naman ka na dyan sa oy, mura naman dyan angkol nimo, mura Kanang papa. Sabtanan na sila love kay kuan man good love kanang Kuan, asukal di papa na niya. No, way. Garden. No. Wala na sila love, mga joker, joker na sila. Love is blind. Joker. Mga mga hilabtanon kay mo no. Mura mo kung unsay mga dagway ninyo. Ay, mga bati mo mga dagway ninyo. Layo mo kasi kung iyap gwapa. Wa man Oy. si mo uyab ikaw. Mamod kayo! Sinaw kayo! Bisag alas 4 sa kadlawon, makitaan! Oy! Ikaw! Ay, joker na sila, ay, mga joker. Oh, mga joker kay mga joker. Diba? Ikaw! Okay na na. Awa, sobrang ka seryoso, di ba? So, Gitinood mo. yung joke. Mo mo di nga. Joker Mo na sila love. di ang gusto seryoso ba? Kini mo mga Tiguang pa yung papa oy. Kini mga amiga nimo. Oy! Oy, panguli na mo alas 4 oy, kini na mo makita ni alas 5. So mo mga Ay, ay, Maat pa. kayo ra kay mo sa kong uyab oh. Hamis kayo. na lang, tara na lang. Amis pa Pasensya sa- kayo, mga jumigas. Babay sa. Joker na sila. oy. Matik, matik now. Ang pingit na Tignaw. imong angkol imong papa. Ati ito no. Sino ba? Di jud ko maangkong bati tag. Kuwang og ngipon. Uy, sa. Please ko ma. Ano sa ka nagpa? Let's go na. Unsa na tanod? Dili ma, oy. Uyab na ako. Unsa uyab di sa pagtarong ko no ay sig joke joke bi warma ko sa kong mood karon. Ay, wala ko nag-joke, wala ko nag-prank, wala ko nang scam, o unsa pa na, wala ko mga kuan-kuan. Tinuod ba? Boyfriend ako. Di sa pagtarong di sa ha. Please ko ma. Please. Ay kuno pag malalaman ako bi kay Maguwang pa ka nako. Ma. Ma ka lang. Jisa, ikaw ba? Ang kanang kabugo nimo, Jisa, nakasabot ra gyud ko ana imong kabugo, Jisa, pero Oh my God. dalan ko nimo aning batik kag naong nakapangag lang. Wa na jud ka na mao, Jisa. Iuli na og di na nimo Please, kuha, ma. iuli na og di na nimo Please, kuha, ma. iuli na, Jisa. Ayaw lang, ma. Oy, nang Uh-oh. Ay, ulo ana ron. Ko ma, okay naman ni siya, ma. Tarong man niya. Ma, Siya, sure. tarong. Di ko biluangan ani kay tiguang na magunahuna. Tiguang pag naong. Tiguang na gani ko nauna, tiguang pud ayog naong, parte pag yung batiag naong, Jisa, iuli na dito, Jisa, kay paminyoon ti ka og pariner, ngano gud taong gadaka nang Bless ka, ma. Bless ka, Power ma. Ranger? Ma. Members Power Ranger? Ma, may nako. Ay, gud sige mamamama na ako kay tiguang na kayo ka. Maguwang pa ka na ako, tanawa ko nimong dagway god. Sus, wala gyud ka na mao, Jisa, na unsa na man gid tawo kang bataa ka oy. Magdala ka ng diin na nga zone mo nakuha. Pauli na dito. Ma, okay naman ni siya, good ma. Oy, tarong man kay ni siya, good ma nga. Gwapo man ni siya, ma. Wala, libat ra siguro ka, ma. Or hanap na na imong pananaw, ma. Ako kay pananaw perfect. Sus, taon mo wala kayong taong kakana. Sus, Ginoo ko ang naong anak, Jisa. Eh. Wala ka kana gi kuan, Jisa, gipainom og ugaw, Jisa. Wala, wala, wala. Oh, wala, good ma. Kuha naman may kanang mag 3 months na Ay, gani ma. duolan akong anak be. Dili, dili, dili. Ayaw, ayaw pag anak mo, oy. Sus, Sam ka mo, oy. ay, pag mamamama na ako kay kabatsa ta. Ang mong naong ay. Ayaw anak mo, oy. Batian. Pahawaan na diri, Jisa, be. Pahawaan na diri, Jisa. Dili ma. Eh. Pahawaan na. Di na nimo pahawaon dire? Ha? Ha? Diri, diri, Ako diri, na diri. dito, love. Diri. Ako na dito. Ayaw, love. Ikaw ba? Ako na dito, love. Ayaw, love. Ayaw, love. Ako na dito. Ah, ay, ay, ay. Naon ninyo. Pasensya kayo. Ini alas 4, panguli na mo. Tembangga. Hoy! Ako nakatawa kami kayo.